Ako si Ashley. Ginaingon, ang kaminyoon lami og nindot lang sa permero. Apan magkadugay, magkabati og magkaway lami. Mao kining nahitabo song kinabuhi nga di nako mahimo. Mahikalimtan. Sige na, Ashley. Sugtan ako. Di lagi ko nimo, uy. Kay, daghan kag uyab. Anak, maginang ultao, good. Ilabi na gwapo. Gusto na inso ay pagsigig pangatik Di niya. mo ni ate ka ko agod, Ash. Tinuod ni, love ti ka. As Love in, sa love bayat ti ka. Love sa taka inso pero Naaram din na. Ay, nagpiro-piro dia. Sugtanan ko, Ashley, kay magpakasal na benta. Unsay kasal? magpakasal na lagi mi ni Enzo pa. Asli, ang kasal dili benalalim ha. Musod mo kami niyoon? Na! Lisod na ba na igawas? Love man ako sa Enzo pa. May question anang love ni mo, Asli. Ang pangutana, kung kagwanta ka ba nga kung maminyo na mo, kay kana si Enzo in taon, bisik ulit tao pa na, doon na nagdagang uyab. Di na niya buhaton pa, uy. Ay, nalanya ko baka kun, Asli. Oh, madayon na yung pakasal si Asli. Bayos ni? Ha? Bayos ni? Oo, bay. Bay, Cyril. O, imbitado mong tanan akong mga barkada, ha? Oo, niya, spati. Saan to ni mo? Okay lang kung siya nga mahimong kabit na ako. Oo ba? Ay, ano ba? Kapatalubot yun. May asawa na. May kabit pa. Yaya! Ay, may bangon mang kakatlawan pa man. Palit ko photo si Kuwate sa skina, Ash. Kano sa lang kaganagputog si Kwati, ha, Enzo? Dugay, Roy. Wala ko ma-inform, ana. Karon, na-inform na ka. Di, uy. Aris ako. Kanahan ay, milakaw yung amaw ay, sundo na ko, be. Tinuot yun nga, mikaon siya puto, ug miinom siya si Kwate. Kain pa. Kanang babae nga nagtalikod. Mo na itindira? Lami ang putog si Kwati, Ens. Adaan pa ko. Si Pati na. Ang usa sa mga uyab ni Enzo sa wa pa mi maminyo. Kanahan ka di mo na. Lami sa imong putog si Kuwate, Pati. Mas lami pa ka. Lami mo gito, Karoon Ens. ka. Okay, na, wa ta magbuwag bisag ninyo. Diba? Di ay, ha? Wa day mo magbuwag, ha? Enzo! Oh, kumidya ram tong amo ni Pati. Inunsam. Kumidya? Dili ko buang, Enzo! Bahala kay di ka mo to, oy. Inunsam. Kibawan pa lang na ako nga himabay gihapon ka bisag minyo na ta. May bagwa ko magpakasal ni mo.
Unsa na? Mo na gisulti na ko nimo. Pero nagpakasal gyud ka. Di na ko muulis among bahay pa. Di ko musugot. Pauli dito sa inyo, Ashley. Maglagot ko naong ni Enzo magtanaw pa, uy. Antos na. Paguntahan na. Kaya naman naman kagpalikiro. Adi. Wow. Papasad, uy. Cyril, nakabantay ka ba ni Enzo kung hain? Ha? Oh, nga nung murag na kurat ka man? Kurot ko taon patay. Uy, Naaro ba si Enzo sila? nakabantay ka ba ba? Ha? Kuan kining... Kuan ka ng... Time, para good. Murag na yung miagkik-ik-ay. Ay, papay! Che, murag si Enzo, murag si Patty. Enzo! Oh, Unsay uy. Niya lagi ka. Ikaw, nga nung ni amasag ka silang Patty? Kuan kanang Unsay kuan? Unsay kanang? ah Kanang ganahan ka mukha og potog si kwate ni Patty? Ha? Patty, likayin na si Enzo dahil kay minyo na siya. Oh, ano ka walang palikayon? Kanang imong bana ang sultihi, anak. O siya? Higti na si Enzo, aro di makagawa sa inyo. Buang manikang bayhana ka. Diribi. Wala, ano ba? Ay, hair, di ay, nagkakasta na ni mo. Hair, pati kung dili ni mo sa na akong bana. Di kasi lagi palikayan, dili ako. Pao ka ng bayhana ka. Magbuwag ta. Mupauli ko sa amo. ayaw Ash. Ay, kogpog ni. Ayaw, lagi. Ugat ka. Nagsige pa ni Boss Demonya nga pati, ha? Dili na ko. Ashley, paminawaw na ko. Good. Ay. Maga. Sakit na ni mo eh. Sakit na mo nagpanunso ka. Ay, may kasakit ngayon. Maligapon ko gibuang, ha, Enzo? Musa gibuang. Nagikikay rami. Nga magsilos na ka. Buang ka? Minya na ka? Nga tama ka dito sa suot silang patib, eh. Tamuran ka dito. Tamuray ako na agta nag-agik-ikay sa mong mata. Pero wak ni gibuhat. Salamat kay Daya nga wa ka madayon og biya ha. Sorry na gud. Di na lagi itong mausab. Maglikay na ko kang pati. Ha? Sorry na dai bi. Tubag ako ba? Sorry na ba? Ha? Isa ko sabi. Di ay, Sorry na. di masakpan na sa tamang duhang pati, ha? Di na lagi na mahitabo. Kay maglikay na gid ko niya. Umutas ako asawa. Wa nagkilami para ni mo, Enzo. Lami pagyapon ka, Ash. Lami pagyapon ka. Dali, Ashley. Ashley. Enzo, promise pa. Lagi. Di kayo na mo si Pati, ha? Miss, dali. Enzo. Cyril, wa kay customer? Ano man? Abangan ko ni mo? Ha? Buang ni mo. Doon na biro pa mabot. Patato ko ni mo, Pi. Ha?
Sabi, patato na. Pwede ang akong dila may matato ni mo. Sabak. Dili, patato ka, dili. Ops, gamay lang ko ang. Kapit na naman human, ha? Kada away nga ni Syra, magpatato na sad og balik nimo. Ingon ini gapon ang design ha. Nota. Nota sa kumpana nga himabay. Nilibag na ako ni mo. Katawa ko ni mo sila eh. Sa kadagang nindot nga design, magbuhi po ang insog ito ni mo patira. Ako, itira sa kuli diya si mo. Banalit ka. Oh, manak! Nabuan ang kang bayhana kay. Nganong nagpatato man kag ingon ana? O mapuno gining akong lawas sa tato. Di nang imong kinatawang akong ipatato. Basta magsigi gapon kag pamabay. Usong tayo na susi mong utok tao na sli. Sunod di mong pamabay o anhin ako sa agtang ipatato. Nabugok na niya akong utok tungod sa imong pakapalaki yung insuha ka. Usa palaki yung... Naglikay na tinuod ka ni Pati, pero doon na sa kailaing babay. Oh, O, unsay wa ka katingog, nabukog ka. Nahibuong ka, diin ko mahibaw. Mismo sa akong amahandong. Nakakita siya nimog sa babay nga nanood mog butel. Hala, sige, pamabay pa. Aron mapuno ning akong lawas sa imong buhi. oh, Ashley! Himabay gihapon ang tagkaroon ng akong bana. Kada masayod ko nga may babae na sad siya, magpatato layan ko kan Cyril sa buhi sa akong bana nga si Enzo. Kung unsa kadaghan sa akong tato, mauusab na kadaghan ang babae ni Enzo. Mga mga kasama ang kaagi ni Ashley, ninhining tulumanon. What's the style? Nagpatato sa buhi sa bana style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.